Hello ka parokya, reaction video na usab kita mahitungod sa kaning post nga nagkalat karon about sa giingon ni Pope Francis sa mga choir kaning naa sa picture, help community sing, don't replace its voice. Tulo ka punto atong hisgutan karon ka parokya. Una, ibutang nato na siya sa context, no? Dili tanang kanta sa liturhiya para sa mga tao. Ang pasabot ni Pope Francis ani is katong mga part nga para sa mga tao. Especially katong mga tubag sa mga tao, no, sa pagampo sa pari kana siya. Kinahanglan appeal gyud ang mga tao ana niya. Remember, naay mga part sa misa or sa liturhiya nga pari lang ang pwede mo kanta, na apoy part nga choir lang pod ang nagakanta. No, pwede ra na siya. Ayaw tanan, no, dili na siya tanan. Mao na siya. So mao na siya context about ana. Ang ikaduha is para sa mga choir, in case nga og bag-o jud kaayo ang mga kanta, palihog lang ayaw ninyo kantaha nga naanay blending or harmony, inig abot sa Domingo. Kantaha sa ninyo nga melody, no, ang katong pinakatunog gid niya para ang mga tawo makasunod sa inyo ha. No, pila ka Domingo sa kantaha, bag-o ninyo butangan og harmony. Kung hawod na mga tao, hala, butangin na ninyo og harmony para munindot mo enhance ang song. Ikatulo, pamili mo og kanang kanta nga gawas nga haom katong naay pattern. Ginatawag na to na siya sa music og motif. Kay para magdali ra, magbalik-balik sa utok sa mga tao ang tono. Ayaw mo pamili atong mga kanta nga lisod kaayo kantahon, nga pati sa choir ninyo dugay kay sila makaton. Pangitag katong mga sayon lang og tono nga common sa ilahang pandungog, no? Kay para lami kantahon, no? Sing a well-written song. Kana siya akong tambag. Kana lang siguro, kung naamoy ikadungag, i-comment lang diya sa baba ug paki-share ani sa atong mga kaparokya. Kana lang sa God bless.